Tap-tap na dyan akong porma, oh. Mura man po tagbiyuda ani, oy, susok-sukog sudlan. Lain pa yung ato na. Anong pagtuon man ko ni Maring sa ilaha? Unya, padalion pa jud ko. Ang nakatingalahan lang jud nako. Anong pasuoton ko niya og sexy? Sige. Tuod no, paapilon ko niya og Miss Universe. Noon, naman po ko ikapresenta. Sexy na. Papa, kung kwaon manggaling ko niya og Miss Universe, ako dyan ang i-grab ang opportunity. Lalimban mo nang makita ko sa kadaghanang tao nga murampa ko. Si Katol ka na ako, anak, no? Pinaana dayon ko. Tama na siguro to, no? Karon, ang ulam kay Maring para mahibal anak ko kung unsay tuyo niya. Kaya po ni Maring Betty, uy. Saan man siya klaseng ingon nga padalion? Kanina na dito ko pinaabot sa iya habang. Maabdan na lang ni Anid na mangamang karon. Hinoon, ako naman to siyang naingnan nga pasuoton o sexy. Kay ako gani, ready. Isuutan dyan ako og walay bukton. Kaya para makita po lang ako mga muscle. Parting sexy ha. Pag abot sa baba, gisure panan ako pinasexy. Pero arkansi ko ito ni Maring Betty. Kaya kato si Maring Betty, puti. Niyang akong color, chocolate brown, chocolate. Pero fights na ni kapasar na jud ni siya. Pati pong daghayan ni Bayhana, uy. Asa na ka to? Uy, Maring! Nagpasok din ha! Ano sa nagit ang tanaw ni mo? Ikaw ang akong gipaabot. Anong di man kaniagi nga? Ano man ako dito kamo agi? Balay man ang Edgar. Ay, ni-shortcut ako sa kusina ni Edgar. Kaya layo naman kay tuyukan nito, Maring. Hinoon, Maring. Tama po bitaw. Kaya masamot na jud kag kadugay nga ganina rabi akong pinaabot sa imuha no. Pasensya na kay Maring. Layo pa yung ato ba? Anong di pa dali ko ni mo paan hidri nga? Ipasuot pa jud ko ni mo og sexy. Ay, ani man gud ni Maring. Nadunggan ako sa laing kabilang baryo ba? Noon sa man? Kaila ka to ni Petra? Ay, kato kaila ko niya nga. Yung bana si Dudong Lausa. Kaila ko ato. Oo, nadunggan ako siya Maring. Naaday mangamang karon. Ay, ba? Ano sa may connection sa atong gisuot ug nay mangamang? Siyempre Maring, pag naay mangamang sa ato pa kailangan sexy. Kay para ini kamang dali ra. Oo, Maring, ya karon Maring, manulod ta. Ya dili lang nato siran ang purtahan kay para pag mangamang dali ra pagsulod ba. Uy, tara sige. Karon, last na lang yun na balay na akong kamangan. Magdali ko para di ko masakpan. Tanatan ako sa kus palibot di basig na makabantay ko aba makahiring. Kini ko man. Largan ko. Maring, saman, asa na ang mama? Giduka na mag pinaabot. Ito Maring, uy dugay ni kayo pero ay lang kabalaka Maring. Maabot lagi to. Basta ang imong postar nga lang. Sige, I-position pag ayaw mo lawas. Sige, Maring. Karon, pinaan ako dali. Ika, kapila po tahan. Paita po anong gipatabawos ko sa leader. Sulod na ko dito. Duha mo nini kabuka kong kamangon di ay. Sexy habaan nila. Ang isa gatas puti kayo. Ang isa murina, murag Milo. Karon patunga ko sila habi. Tindahan ako sa tunga. Gining gatas ang kuminakan. Ma'am.
Salamat, ani. Misi ba matahakok eh? Ba? Ma'am. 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 Kinsa man ka? Ano sa ba? O sige, isa pa. Kasama. Musya gito. Ang sama ni? Sobre? Straight na ha? Straight? Hmm. O sige, sige. Ayaw mo kalimot ugma ha? Sige, sige. Yung manaman mo kamang, agto na ko. Sige, sige, sige. Salamat, ani.